te kapag tukri sa mga isyu, paghantay sa mga negosyo. Kinig ang Manila Broadcasting Company, ang pinakaunang radio network sa Pilipinas, ug usa sa dakong radio network sa Asia. Dinhi sa Davao, ang MBC, DSGO, Action Radio, mabati sa 855 sa dial sa inyong mga radio o Kasibya sa tusog nga 10,000 watts. Ang MBC, Vision Radio Davao. Sakop sa KBD, kung kabisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, ay Action, Radio, Action Radio, ang atong radio. Oras, alas 9. Ang programang ito ay hatid sa atin ng Joy, also available, Joy Antibac. Ang oras ay hatid sa atin ng Safeguard, don't compromise, trust only, Safeguard. Kamuna minaw sa DXGO, Aksyon Radyo Davao, your news, entertainment, and business station. Sa News and Information Center sa Aksyon Radyo Davao. Among ihatod ang mga lapas o nagpagawagang balita. Balita lokal, nasyonal, international, showbiz, patigayon o balita sa paog at sa kusog. Aksyon Balita, National ka. Balitang Bayan, numero 1. Pagabalitang nasagap gamit ang mga modernong teknolohiya, mga balitang naguna, nga mamahimong sugilanon pag-abot sa panahon. Aksyon Balita, Balitang Bayan, numero 1. Sa ngalan sa ginatukang bansa sa Aksyon Radyo Davao, Station Manager Raul M. Antopuesto, Technical Department Head at Chief of Chris Cardano. Kami ang inyong magkatigbalita. Aksyon Edgar Bangson. Aksyon Joel Avila. Aksyon Riza Ibanez. Aksyon Aljar Dura, matod sa magkabalita ni Buntaga. Sa balitang lokal, sa pagkapalingkamot nga maandam ang sudad kun dunay hulga sa tsunami, ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office nagila sa pag-evacuation centers o garota sa mga residente nga nagpuyo sa mga kusang barangays. Giya paskin sa CDRRMO kagahapon adlaw sa Facebook page ang pipila ka mga mapa o pipila ka mga barangay sa sudad. Din ang mga residente mamahimo nga makagamit ini kun lugarin adunay tsunami nga mabuti ni sa Dakbayan. Ang mapa naglakip sa pagkapangalan sa barangay ug ilaha mga evacuation signs dinhi sa Dakbayan. Dugang pangamay sa balita gikan sa probinsya, gikan sa magsaysay Davao del Sur, kinig ang karon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PBOX ang gamagabulupyo sa Purok Sais Barangay Balawalit nga pagkapamiling kon pagkapamiling kamupuyo sa lugar. Kini human nga gimutyag sa PBOX nga mas dunay dakong katsansa nga budahili bisan unsang oras ang baong kadapit din na delikado kini gumikan sa kadaghan kadagko sa pagaliki sa yuta human kini nagisukod humansab na sinati ang magnitude 6.3 nga linog dili pagkarundugay human gisukod sa PBOX ang pagaliki sa mga yuta nasuta nga pamahimo kini nga budahili ilabi na kung makasinati o bakusog nga pag-ulan. Kumit kanini, dili ba mahimong kapuyan ang nasbutan ng lugar, labi na mga nagkaparayon ang mga aftershocks. Minutaw sa ilahang investigasyon na huyang kayo ang pundasyon sa mga yutang kumitkan sa mga bato sa ilaw niini nga hilapihan kahumok labi na magkasagunson ang ulan. Kumitkan sa niini, giyatak ng magpatabanga ang lokal na kongato sa lokal ng gobyerno ang mga opisyal sa barangay aron kapangitaan kini og hinanaling relokasyon.
Duga paghagpat sa atong mga balita sa probinsya. Dito sa Kinabawan City, usa ka commander sa New Orleans Army Colonel Pei ang lapad alas 4:50 sa hapon itong adlaw Martes sa Dakbayan. Kila ang suspect na si Mindalay sa Tintil sa 54 anyos sa Maligon Minyo o nagpuyo sa Mitsayap North Cotabato. Isikop si sa Tintil sa mga membro sa Intelligence Unit sa 72nd Infantry Battalion sa Fairbank Army. Samtang pagawas na unta kini sa Mito Delta Center sa Lisgutang Syudak. Si sa Tintil sa Gilasab isip Commander Carla ilaw sa Guerrilla Front Committee 53 sa New Orleans Army Green Bay na nilihok sa syudas o ubang dapat sa North Cotabato. Na-recover gikan sa posisyon ni Commander Carla ang usa ka kalibre .45 na pistola o mga buhing bala. Samtang sa maong adlaw, usa ka 20 anyos na ulitaw nagiging kaoban ni Satintes ang mitahan sa kaugalingon sa 901st Brigade sa Dakbayan. Gikanayon ni alias Ricky na siya misulinder tumikan wala na siya masamtan. Kung wala na niya masamtan ang nalukan sa New People's Army kung gusto na sabsiyang maginabuhin ng malinaw. Nanawagan ganoon ang 72nd ID o 901st Brigade na ito sa mga ginsakupan sa New People's Army na mo-surrender na samtang dilip o lahi ang tanahan o tabangan sila sa gobyerno. Alas 14 sa tuwang balita nasyonal, giayunan sa pamilyang Pimentel nga ang pinakamaayong nga tribute nga mahatag sa mi taliwan nga si kanhi Senate President Aquilino Ninoy Pimentel Jr. ang padayon nga pagpatuman ang kaparinggamot nga mapatuman sa nasod sa Pilipinas ang federalismo na sistema sa gobyerno. Reaksyon kini sa asawa ni Pimentel nga si Lourdes Bing Pimentel labot sa suwestiyon ni kanhi Supreme Court Chief Justice Renato Puno nga kung aduna may angay nga pasalamatan sa katawhang Pilipino ang pagpatuman sa kabag-uhan sa kasamdanan nga sistema sa gobyerno sa Pilipinas maugayod ang iyang namatay nga bana. Giangkon ni Ginang Pimentel nga bisan pa man kaniadto wa na kini mibiya sa iya ang iyang asawa na mahatagan o kakatumanan ang kapangyarihan sa lokal na gobyerno kaya mao iyahang ipaningkabutan nga maduso ang federal government dinhi sa nasod sa Pilipinas. Dugang paghanay sa balitang nasyonal na kangkon at arang-arang na kondisyon sa panglawas ang kanhi Autonomous Region in Muslim Mindanao, ARMM Governor og Water Dependent Saldi ang patuan, human kinigisood sa tampalanan sa liyang nagkasinati o panakit sa lugan o kapaglisood sa maginhawa. Sa Palabi, Shavir Sultan, tipamabas sa Bureau of Jail Management and Phenology kung BJMP na ospital siyang patuan na tungod sa cardiovascular disease nga posibleng resulta ngadto sa cardiac arrest. Nagadugang po sa tigpababa sa BJMP nga ilahang nakita ang sinyalis sa stroke sa kanhi gobernador sa wala pa kinigisood sa tamparanan. Siyang patuan, nagatumang kini sa kaso kung meron naman sa 2009 Maguindanao Massacre o una kining una sa kining gitukutan sa Quezon City judge. Kanyang gabilabay nga Hunyo nga ma-admit sa ospital dito sa Philippine Heart Center gumik para sa iyahang recovery o pagsusi sa iyahang kahimtang o human kinibadayagnos sa pagpadadambal nakita nga nakaangkon kini og posibleng sakit sa kasing-kasing. Sa pagkakaroon, nakakulong paghapon siya patuwal dito sa Camp Bagumdiwa. Alas 17 sa tuang balitang international, giatanggal na sa Estados Unidos ang ipahamtang na sanksyon nila sa Turkey. Sama ni US President Donald Trump, kinitungod mi tumana ang Russia sa Turkey nga magpakatag og pagasundalo sa Syrian border. Pag talinaw, usab kini nga magpabiling lifted ang sanksyon kung tananglitan adunay dili ikalipay sa Estados Unidos sa gihimo sa Turkey, ilausap kini nga ibalik ang sanksyon. Mahinumduman nga gikan gianunsyo ni Trump ang pagtanggal sa pagasundalo sa Syria
Nagalun sa dagat opensiba ang Turkey aron nga mapalayas ang mga Kurdish fighters sa ilang border. Dugang pa sa balitang ikan sa gawas sa nasod, 39 ka mga patayang kadlawa sa tao na kaplagan sulod sa usag ka truck dito duol sa London. Giapayag sa mga otoridad nga kinangkuban sa 38 ka mga tao nga pagahamtong o usag ka batanon ang nakaplagan nga patay. Nasod usab sa mga pulis nga sa 39 ka mga lawa sa mga tao diin nga gituhuan kining nga dunay mga trahedya nga nagapanghitabo. Matod sa Isig Police, Chief Superintendent Andrew Mariner, nga sa ilahang kapasyonang investigasyon, usa kuno ka trahedya ang naitabo nga mao hinungdan sa daghang nga nagamatay. Matod sa dugang saysay sa opisyal nga taas kayo ang proseso sa pag-ila sa mga biktima tungod kay walay nakaplagan nga bisan unsa nga mga identification sa matag usa nga mga nagamatay. Mayroong duman nga kinadto milabay nga 2014 na kampati ang usaka staff sa temporary container port sa usaka daghan o daghan na singkit sa mga tao sulod sa usaka shipping container kanagayo kanip pakitaban. Noon na nakaplagan ang 34 ka mga tribong Afghan mga buhi pa samtang nakasinati kini o grabing dehydration o imansang kakulangan sa hangin. Sa wasap panukay na diskubre sa mga pulis ang 34 ka mga tribong Afghan nga ang uban usab dini migligtas na sulod sa mga container van. Alas 6:20 sa tuang balita sa Patigayon. Ang Department of Agriculture nakakita nga ang farm production growth mo abot ngadto sa 2.5% sa tuig 2020 pinagi sa hingpit implementasyon sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o sa ka-component ilang sa Republic Act Number 11203 kung nailang Rice Tarification Law. Ini ang nag-ibutsag ni Agriculture Secretary William Dar sa usa ka press briefing na ito naglabay nga adlaw sa Agricultural Training Institute sa Quezon City. Saka ni Dar nga ang implementasyon sa RCEF mamahimong dako nga factor sa pagkapalampo sa rice production sa nasod. Labi na atol sa Agosto 2019 nga ito na sa Hulyo 2020 nga harvest season. Dugang pa sa eskutang opisyal na ang 10 bilyon pesos nga RCEF nining nga tuiga mamahimo nga mahatag ngadto sa mga mag-uuma. Dugang paghagpat sa ato mga balita sa paubdat sa kusog. Nagpadayon sa lightweight training pagkiabot sa UA sa ni IDF Soccer Ivy World Champion Pretty Boy Jeremy Rasta. Ang mas kondisyon kini atun sa ekwentro nila ni Mexicana Challenger Jonathan Titan Rodriguez karong November 2019 sa Dignity Health Sports Park sa Carson, California. Ang Bisaya sa talented boxer o sako ba sa Manny Pacquiao Promotions kasi ang tahas gikan sa Banana Capital of the Philippines ang Panabo City Davao del Norte. Doon ay record na 31 graong o sa ipildi duha ang tabla o 21 pinagi sa pagkakataon sa kalaban. Sa ikawalong kahapon sa ikawalong kahigayon na lumingsahan na iyang titulo patok ni San Luis Potosi Mexico Pride Rodriguez doon ay record na 21 kadao kung siya pindi 15 ang gari ang angkahas o request po sa co-met event sa away nila ni World Champion Miguel Berzalita patok ni Challenger Jesus Sousa alam sa WBC Super Federated na ginalit sa kapag-apulasyon na sa Bills of the Central Commission na isalina sa television. Sean Roger Showbiz Balita. Sa atong showbiz, mga kachika, migamit sa card ni Angelica na dakpan. Nagpasalamat si Angelica Panganiban sa National Bureau of Investigation, kung NBI, sa pag-aresto sa babaeng sumapa illegal na migamit sa iyong credit card. Lunes, October 21, sa Twitter, nagpaabot sa iyong pasalamat ang kapamilya actor sa pagdakop sa suspect na si Agatha Reyes.
Sa report, nasignet ang suspect sa mga operatiba sa International Operations Division or IOD sa NBI sa Reyes. Bitbit sa otoridad ang arrest warrant kontra sa kasong credit card fraud ang gipasakan ni Angelica Panganiban. Dugang pang showbiz sa Hollywood, Nicki Minaj na kang Kenneth. Gipahibalo sa rapper nga si Nicki Minaj na siya Minaj na. Sa iyang social media account, gishare niya ini ang photo niya o banang-banang si Kenneth Petty. Gipakita sab niya ang sa iyang 106 million followers ang bag-o niyang ngalan na Unica Tanya Maraj Petty. May video sab na napost sa ilahang kasal. Gihuli pa sab ni Nicki ang iyang Twitter name sa Mrs. Petty. Did marasab ang rapper sa Sulti sa Netizen na may kasong pagpatay o attempted rape ang iyang gipakaslan. Alas 6:24, magkatong kinatipukan ni Tali sa tuang balita, Action Radyo Balita. Nakabata sa YouTube, at sa Facebook, mga suki na pati pabida. Kita na guys, Dr. Alger. Kita na guys, at na si, isa to? Reza Dafar. Si Reza. Oh. Reza Dafar. Pasaylo alam ninyo kay mga sukid di paminaw na apay gagmay nga kining yes. Angayan natong plastaron sa tuang YouTube live sa tuang YouTube channel. Mga sukid natong di paminaw kay dinalian in town to nga pagplastar sa tuang mga kadakuang mga official gikan sa Mati City. Oo, onya di kaya lalim na yung pagkining plastar sa YouTube channel na to. Natay ginagmay nga pwedeng maplastar diri. Ang apelyedo ni Riza wa na mao. Oo, niya kang Action na Joel Avila na si Piatsap ang spelling. Sige lang, good. Oo, di kaya lalim ang pagtrabaho anak day. Oo. Ayaw sa akin pagreklamo. Wala mo kung nagreklamo. Pero, kuan dagdag ay usa ka dako dinha nga recognition para sa lagi di na man kinahanglan pero sige lang ako to ni work kami at least step up na ta magpasalamat ni boss Raul ha ato ang station manager na anagutay YouTube channel mga sukin ni kami pero unfair kay wala mo dire dire wala pa build up na human build up ha sunod kamo tulo na masulod Kininang kuan kamo nang duha. Oo. Sala ingay. Oo. Kape mo ko dinig. Oo. Bitaw dagan kay salamat manager ha na nagitay YouTube channel nga maoy makitaan sa tuwa pagasukin din paminaw o niya makita sab sa Facebook account sa tuang Action Radio. Type lang kung gusto nila mo tanaw sa live sa tuang mga programa. Type lang ang nabaguhan ko. Action Radio Davao. Nabaguhan ko kay oo, naamang ko'y live streaming diri unya magdagan ang mga kining characters o na diri ha. Subscribe, share, and follow to our YouTube channel. Pagkanindot to. Gituyo na ang kuan. Gituyo na diha para masentro na ang amo ang professor. Pero dapat tulog ini ka kamera. Wala pa daw human. Wala na human. Butangan din ha sa imo ha tulog ka kamera nakatutok amo ha slide na lang. Sige, gamay na lang kayo na ha. Gamay na lang yung kayo na nga mainit. So, sa nila para baka malantaw nila ang ato ang live sa YouTube channel. Ilahalang i-search ang Action Radio Davao Facebook. Kung huwag kayo nakashare sa kinin na iskandal ng Action Channel. Ang unang lang buhato, natuso sila sa YouTube. Amato sa YouTube, kung ano lang ito makita. I-type sa lang ito ang Action, naghamang kuhan ito, Action Radio Davao live streaming. Kita ito ang live dito sa mga maaon niya. Pwede nila ito i-share sa ilang Facebook. Ano niya, kung nilip ko maka-add to sa YouTube Action Jewel. Gina-share ko na ito sa technical. Kaya Facebook lang ko. So naa sa ito ang Facebook. Pero nangatan ito, nagtagaw natin ito. Agwantahin lang ninyo akong nagway ha, mga sukin tig kami na. Ilang katuig na, dili na na-agwanta. Ilang katuig na kaduri. Dili na na-agwanta. Sakripisyo niyo. Sakripisyo niyo. Bitaw.
Dan kita selamat bantau ang kinatibong kandintali sa ito ang balita ni Buntaga dini sa Action Radio Balita. Dalam sa kinatibong pagsa sa Action Radio Davao, Station Manager Raul M. Atuposo, Technical Department Head Chief Chris Cardanio, kami ang nabagating balita. Action Edgar Banzon. Action Joel Avila. Action Risa Ibanez. Action Roger Duro. Habig ang may buntag na laygon. Ang Diyos musunod ang balitang payo numero 1. Oh, asa naman? Oh, balik ka mga sir. Ay, natatangan ay mong kalo. Diha, para mamonitor na yung sir. Dili, dami kaya tutukan na isyo ba? Moto nga, nalipat ni. Uy, natay ba kong reporter ha? Magsugod siya karon. Maduhog na ito sa kanginan mga silingan. Okay, naka-standby na karon si Action Kid Libunaw. Dili na nabago diri sa mga taga Action Radio Davao tungod kay taon-taon na nagtingog. Karaan na diri sa Action Radio. Paminaw na tuon niya taon-taon mga silingan, standby mo diha kay human sa tong commercial taon-taon. Atong kawon ang mga report, upat na sa kamo karon ang kwan madungog sa atong kasunan. Upat ha? Basta-basta no. Basta-basta. Natay correspondent gikan sa Davao Oriental nga si Action Lito Labra o dinhi sa siyudad sa Davao si Action Marlon Gayog o si Action Bipo Pichon o sa Davao del Norte si Action Kid Libunaw. Saan ba yun yung mga suking di pabilaw? At sa pasulo niya ito ang commercial. Una nga sa ito pagbalik niya, maduhog na ito ang mga detalye ng pungasi o mga nagbaga-baga balita sa ito mga field reporter. Standby, commercial break sa ito. Kamuraminaw sa DXGO, Action Radio Davao, your news, entertainment, business station, health zone alert, health zone alert. Ayaw mailan sa mga produkto picking, ayaw mailan sa mga produkto di original. Usalan ang atong kasalihan, MG Banyawan, with Banaba, and Luyang Dilaw. Herbal Capsule. Pag-ibat sa mga nagpakaroon ingon na mga tanyawan para sinurado malin sa nag-inusara original MG Banyawan with Banaba and Luyang Dilaw. Herbal Capsule. I'm trying with air conditioner. Business name certificate mula sa DTI. Hindi lamang nito may sasaligan ang inyong negosyo. Makapagbibigay na ito ng kapatagatan sa mga mamuli at makuproteksyonan ang pangalan nito laban sa mga kailangan. Ito makipag-ugnayan lamang sa Security and Exchange Commission. Pakatanda na ang business name registration ay hindi permit to operate. Ang permit to operate ay maaaring makuha sa mayor's office kung saan mo itatayo ang negosyo. Ang gawin ka pang hita mo sa kusina! Design nito! Ay, mag-a-hygiene! Design ka nito! Ay, yan! Ang mga nangyong mga
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world class quality. Safeguard, don't compromise, trust only Safeguard. Ilatamura Minaw sa DXGO Action Radio Rabat, your news, entertainment, and business station. Okay, balita, Action Jewel. Ano ba ito ang mga suking tiga balita dari sa Action Radio Davao? Naka-standby ka ron na nasa linya sa nagikan sa Davao Oriental mga silingan. Sumala pa nini nagtanong og mariwana na dakpan sa kapulisan. Action Radio Provincial Report. Ang kompleto detalye nini mga silingan na atong gawa nagikan sa Davao Oriental kang Action Lito Labra. Action Lito, please go ahead. At ating kabol sa atoang PNP o sa istasyon sa atoang kapulisan ang usa ka tigtanong og mariwana kung ba nagkauban mismo ang tag-iya sa mga sibilya. Kaya kini nga usa ka David Alcocero, 46 anyos o linao, nagapurong tabon-tabon para mito sa Manuel Lopez sa Dakbayan sa Mati. Pagkukulat si Dani Anjo, mamatot sa Maunisya mismo ang nagtag-iya sa maong nalang ako naghata sa mga sibilya na ito ka David Alcocero. Ikamutiya sa matulipan ang ingayang damang si IPMR Lulu Magyune sa maong nabarangay. Pagkulumay na ang mariwana ng iyahang kasita na nagpayawag niya mismo sa kasipit o mismo sa barangay. Pagkukulat nga dimando o dimando mismo si Kapitan Kim Yunes sa iyang mga bitmas na panitaon ang resultat ng maong mga suspekta. Ito ay magita sa timuhog na paanggay ni Don Enrique Lopez o Don Salvador Lopez. Ito yung hindi ang resultat ng maong kalungisip. Kailangan magtagal ang umayubay ng mga tanong sa mariwana o inungdan na apto sa Brasico Pilip Gamit Alcocero. Ikabot yan pa na matunta, dugay-dugay na usap kining na ma-okay ng nagatanong o kapariwana o kapusap. Dahil na siya usap ang nagkatpatulog sa mga mariwana agritismo sa Dakbayan sa Masili. Kaya na mga sa Republic of 165 patok matyo kay David Alcocero o Dani Alcocero. Kikan sa Dakbayan sa Information Center sa Action Radio. Ini sa Action Lito Labra, Davao Action Radio at may Radio Action. Action Radio Provincial Report. Alright, na salamat Action Lito Labra, nagikan sa Makati City, Davao Oriental. Ah, atong na wala tong karon, gikontak pa sa itong kawanan,
Ang atuan o sa ka report na gano'n kay standby gikan sa Davao del Norte, si Action Kid Libunao. Davao del Norte, di Asia, nakabasa, pero Davao City. Davao del Norte. Davao del Norte. Oo, sa ato pa dito na siya, nakabasa karon sa Davao del Norte, wala siya dali napita sa Davao City. Kay taga-barangay 76-A, buka na maning atong amigo. Oo, barangay Tanod na siya dito sa barangay 76-A. Unya, bidagan sa pagka-barangay Gagawan, ito nakalabay ng barangay eleksyon. Unya, wagi palad sa politika. Ibao mong kaskanda ko ako ng barangay 76-A. Mura po kang nidagan niya o konsihal sa 1st District sa Davao City. Akong hiskuta na to ang gasto o ang sistema sa kampanya. Kumatong naana di ay sa Davao del Norte ang atong amigo. Ayong buntag ni mo, Bro Kid. Pani siya, presidente ni siya sa Catholic Faith Defender sa Dakbayan sa Davao. Basta-basta. Basta-basta. So atong moton ang mga kasika-sika sa gawas. Nakasara ito ang mga. Ano niya karoon sumala pa sa iyang report. Usa ka lalaki na kawaan kini og Amas. Action Radio Provincial Report. Ang kompleto ni tali nini malbuka magikan at ugaon gikan kang Action Kid Li Bunao. Action Kid, please go ahead. Yes, sir. Action Kid, Action Kid, Action Kita pasti melihat pelinnya kawan, ada beberapa kerjaan, ada satu kerjaan. Di Makuhar, sama dan satu lagi di Tansunai, Barangay, Pinda dan Magini, Kupus dan Pali Kramen. Ada beberapa pelinnya, suspek oleh si Mark Hunko, Pali Marin, Raita Anus, Ogya, Kereka Jodes. Di inisiat, nagyabiyan-labiyan, higikan sa mga Magini, Kupus dan Pali Kramen, Perlum, ito sa mga Judas Karum. Apa pengabot dia semai sang Isidro barang ini Isidro tidak setakut sih tidak mau dilote jadi pegawai nak ke polis anu baik pas operation apa kita siapa untuk awal lapor tapi nama tekan ini baik tu kiu tol sedar kita ada mesin cias ke polis an oh dari itu kini kipara selain ya tim semua polis oh itu lepas kini oh pusat armas nga 45 kaliber ngadunai sedang mesin unibar ke kuning balak. Kung usaw-usaw ka Honda Wave nga motorcycle. Maksud na kinang suko ang panahonan kini pag-forma sa kapulisan. O kasi nagpanakuklaman o subay sa Emulation Republic at 105.1 sa nato sa Tagum City Police Station. Kini siya ang sunod-sunod na accomplishment sa Tola PNP, Tagum City PNP, gumikan kini sa presyo. And ang Tagum City mo kinikroon ang nahimo nga sunod-sunod o taas nga ilab sa mga shooting incident bawang pag-ipag Tagum City PNP o Gagawa o Delorte Police Office ang sunod-sunod nga pag-runda o sunod-sunod nga pag-aigayon o mga checkpoints matag-aigayon sa exit sa provinsya sa Delorte pag-aigayon sa Tagum City o gasulukan pa rin ha na barang po sa rusa ang ilang ilang bypass na operation. Di dapat lagi lamang ining nakuhaan o karmas na daga porong dos barang kapito sa mabini kung gusto na pari parin gamaw si Mark Pongko Pahil Marin. Santa sa mga parin sa ato pag-inati sa Davao City sa Davao City Police Office pinagi kang Police Colonel Ariel Acala ang kawanding makina ang COP sa Davao City di nabalipayang ginigumikan kay iubos na nga ito sa single digit ang gihap sa shooting incident sa Sudan sa Davao. Kaya itong madulol na report alam sa itong matutap na edisyon. Pero ka, pag kami ito sa MCP, Davao del Norte, Kid Libra. Action! Action Radio Provincial Report! Alright. Salamat Action Kid Libra. Usay mo ang report. O niya, napadihan mga balita. Tawagan pa sa atong kaobanan ang National News Center. Tawagan pa si Action Rico Pichon. Sige, samtang trayon pa ang pagkakontak sa tuang kaoban Riza Ibanez. At ang tagapagdagan, naghang ng utana, Action Edgar, magasukin din pabinaw. Usay na itabo sa kining kapa.
Kaya naghinam-hinam na puno silang makabalik sa operasyon ang Kapa Community Ministry International. Kaya nahilom ang investigasyon sa Department of Justice. Oh, unsa ba imong nasagap nga balita, Sir Joel? Action Edgar. At una na ito ang isputan. Una na ito ang isputan sa silingan about ng issue sa Kapa. At usang found ground ang report ikan sa ito ang Action Mahana. Action na Bipo Petron na sumara pa ni EFP ni Hangyo sa publiko na dili pagkatag ang video sa hising sulod sa Philippine Military Academy. Ang kompletong detalye at ang kaugikan kang Action na Bipo Petron. Action Bipo, please go ahead. Para sa Rabat Action Joel, ang gihawak karoon sa Armed Forces of the Philippines, ang publiko ang netizens na ang tao ng pagkapalaktaw kanat sa dulang 5 minutos na video kung sa dihim na videohan ang duha ng mga junior cadets na daw sa dipasipatan sa kituwa ang mga senior cadets nini sunod mismo sa ilang kwarto diya sa institusyon sa PMA. Idugaw pa sa dipamata sa Armed Forces sa Philippines si Brigadier General Edgar Arevalo sa nasambit ng institusyon na ituhan niya ito pa ang 2017-18 ang mga video o kapagpakalat daily walay maayong itampo ngadto sa mga pamilya sa mga kadete nga nasa video na sipna sa Tibuok Akademya. Ikaw pa mahinawang sa pamunuan sa Philippine Military Academy nga ang mga umikanan sa video na kuhaan niya sa sunod sa lumang dormitoryo sa ilang institusyon. Kaya nung dumang ang pagkuhay pa naman ang tunay na matay na kadete na nagyan o darwin dormitoryo tungkol kihapon sa hising sunod sa PMA, kung ang mga responsable nini, yung kailangan na kayo sa court martial proceedings. Balita, ikan sa DXGO Action Radio News Desk. Kinip si Action Bipo Pichon. Salamat, Action Radio News. Alright, salamat Action Bipo Pichon sa imuhang report. Parenta mga sige. Sige po sa itong programa, Balitang Bayan, numero 1. Ano po itong mga silingan niyo? Lisod po Joel, Alger, o Edgar, hindi mo mo pa dayon. Hindi ko kayo, hindi ko dayon. Oo, maman. So, ato itong ipadayon, at itong issue sa Kapa. Itong yan eh kay Action Alger, kay, wala itong hinumduman, sukan ka niya ito, ginatandog na kining maong isyo. Kunya, gani, doon na yung mga komento sa social media na medyo doon na yung mga kayugot sa imuha tungod sa imuhang pagtuki sa isyo sa Kapa. Pero nakita nito ito nga, dili man to ingon nga doon na yung ipamurang kung dili balanse. Naasa imuha ang kumpletong detalye kung unsa na'y mahitabo ni ini karon. Nagkaroon ng datan na Action Edgar, huwag kasukin di pa minaw. Unsa na'y update kay Nahilo Manggol? Unya naanay mga hinahinay nga mga balita ipinapita sa Davao del Sur, mga kasikpit nga mga lugar na nimbalik na sa operasyon. Unya sa pagbalik, doon na to'y nadakpan nga broadcaster o board member sa Davao del Sur. Atong amigo sa ito in town. So, unsa naman yun? Ngayon pabalik o di na yun? Okay. Naghinam-hinam kami nga makadawat sa gisaad na mo nga blessing. Hinam-hinam po itong uban nga mo apil. Sa balita nga ito ang nasagap gikan sa Department of Justice, mga sugid ni Kabidaw. Ang Department of Justice nag-rekomenda sa pagpasaka o kaso batok sa Kapa Community Ministry International Incorporated o sa ilaha mga opisyalis sa paggabaragan sa investment scam. Human nag-imbestiga sila sa criminal complaint na gipasaka sa Securities and Exchange Commission. Kining Securities and Exchange Commission, mga sugin di paminaw o mga higala, usa kini ka quasi judicial body nga ang trabaho maugyod ang pagpatuman sa Securities Regulation of the Philippines, di ba? Unya, kung doon ay mga malapason ng mga individual, mga kumpanya, sila ang mo himo o investigasyon, sila ang mutaral ini, o sila sa mupasaka o kaso ngadto sa korte. Sa resolution, pinitsahan September 25, Action Edgar, Action Joel, o pagkasunting paminaw, abaga prosecutors,
nagrekomenda nga ang kapa labi na ilahang founder o president Joel Apolinario. Oo. Joel Apolinario, Trustee Margie Danao o Corporate Secretary Reyna Apolinario, kinahanglan nga pasakaan o kaso sa paglapas sa Securities Regulation Code of the Philippines. Suma ni Justice Undersecretary Mark Caperete, ang mga Apolinarios o si Danao nagbaligya o nagtanyag o securities for sale nga wa gayoy registration statement gikan sa Securities and Exchange Commission. Ang giinday ko sa DOJ mao si Marisol Diaz, Adelfa Fernandico, Moises Mupia o Reuniones Katubigan. Amo anong silingan dito sa Bislig, may mga tawanan eh. Tungod sa pagpromotar o pakiglambigit sa pagbaligya sa securities nga gibaligya sa kapa. Si Perete nagkanayon nga ang mga Apolinario, si Danao o ang uban pang mga respondents nga migamit sa naisgutan nga device or scheme. Kining kinahanglan nga mapasakaan gayud og kaso nalimang kag ang ilang gigamit nga mga device sama sa pag kuan kinini ang promote diha sa social media sa video sharing sa mga technology nga ilang gigamit aron nga mapakaylap ang ilang kining operation. Oo, mao man ni ang ilang mga gibasihan sa investigasyon. Ang panel of prosecutors nga nag-imbestiga sa reklamo sa Securities and Exchange Commission, nakakita na ang kapa nag-engage gayod sa Ponzi scheme, considering the impossibly high yields of return promised to investors. Kaya di ba, nalimang gamhatag ka o 10,000 na akay 3,000 pesos matag buwan na blessing. Dili siya return of investment. Dili blessing. Dili commission. Dili commission. Dili kuan. Dili blessing. Kay matod pa. Dili po interest. Dili po interest. Matod pa nila. Kay nga naman, religious organization lang sila. Pero kasi kung tanong reaction action Edgar, kung saan nakunoy balita sa kaso sa asawa ni Pastor Joel Apolinario sa dihang ikasuhan ng iyang asawa sa Bureau of Internal Revenue katong 300 million ka pesos. Lahi po itong magkaso tungkol kay tax evasion man to. Kulang namingaw man daw. Dito na siya subayon sa Court of Tax Appeals. O kining ato ang update ni sa criminal charges nga giatubang nila diha sa Department of Justice. Unya kumingon ta og indictment buti pasabot kung ana nakita sa baga nag-imbestiga ng mga prosecutors nga oy doon nag-give probable cause na sila pasakaan sa kasong paglapas sa Securities Regulation Code of the Philippines. Oo. Tungod kay nakita nila nga sila nagpadagan sa giingon Ponzi scheme. Buti pasabot, kuan, kanang pyramiding ba? Oo. Ang kwarta sa naunang mga tao iyahang gamiton sa paghatag og mga kining gipromisa nilang dakong kantidad sa mga nagsunod na pod kabaga tao. Promisa? Oo. Ang sunod kabaga tao na pod, ang ilang kwarta, mga punay ito sa mga naunang mga tao. Unya, katong nagsunod na pod, ang kwarta nila, mga punay gamiton, panghatag nila dito sa mga naunang mga na-recruit sa ilahang organisasyon. So, muna na para meeting. Oo. So, nakita sa Department of Justice Prosecutors nga ang naisgutan ng mga individual, si Pastor Joel Apolinario, ang iyahang trustee nga si Margie Danao o ang iyahang corporate secretary nga iyahang binanggang asawa nga si Madam Reyna Apolinario, mapasakaan o ang kasong paglapas sa Securities Regulation Code. O niya, apil pa ng pipila ka mga tao
si Marisol Diaz, Adelfa Fernandico, Moises Mopia, o among silingan nga si Reuniones Katubigan, nagtutun dako ni Grangko sa Department of Education. Niundam tungod kay dako na sila kita sa tungod sa blessing. Oo, tungod sa blessing o kining commission na makuha nila sa mga tao nga mosulod sa Tapa Community International Incorporated. Oo, taga dito na sa mo kaila to. Ay, dito mo po nang yun siya nagsugod? Dito mo sila nagsugod sa Bisnig City, mga silingan. O niya, ang mga tao na mamahimong na pamatud-an nga guilty sa paglapas sa Securities Regulation Code, mga silingan, or relevant rules and regulations nga gianunsyo sa SEC, mag-atubang og the maximum nga multa nga 5 milyones pesos o pagkabilanggo sa 7 ngadto na sa 21 ka tuig. Muna siya ang kining ilahang abuton. Oo. So karon kay na indict naman, buti ba sabot, nakita na ang mga kamatuoran, mga ebidensya, doon na gyoy probable cause nga ipasaka ang kaso ngadto sa hukmanan, kini sila magpaabot na lamang kanusa nga sila muatubang ngadto sa korte. O niya, naay warrant of arrest na ni. Oo, so naay warrant of arrest, mamahimong dakpo na sila sa ito ang mga tinugyanan sa balaod kung makita, bisan asa, na maglibod suroy diri sa ato sa nasod sa Pilipinas. Okay. Ano dakpo sila? Aron na siguro na sa panahon nga matubang sila sa korte, matubang din sila. Matubang din sila. Matubang din sila dito sa korte. Kung magkapiyansa sila, dakpo ng kandidat ang ipiyansa, aron nga masiguro, mabalik din sila panahon nga taradon sila dito sa korte. So muna siya mga silingan ha? Muna ang update. Ang update, oo. So kung makamatulan sila na kining nakalapas sa naiskutan nga balaw, mamahimo sila babilanggo pito nga tuna sa 21 katuig mga silingan. Oo. So katong naglaong nga mabalik pa, ayaw na lang din maglaong. Oo. O niya, sa Bigas Bahay ng Securities and Exchange Commission, nagduso usab og pinakataas na penalty since ang grupo migamit sa Facebook o YouTube sa ilahang scheme. Oo. Section 6 sa Republic Act No. 10-175 or Cyber Crime Prevention Act of 2012 nagbutang og penalty na pinakataas higher than what the revised penal code prescribes sa mga krimen na gihimo pinagi sa paggamit sa communication technologies, mga silingan. Ibabia ka ang YouTube, Facebook ang ilahang kining gigamit sa pagpakailap sa informasyon sa ilahang operasyon, mga silingan. So klaro, bag-ulamang nagpagawas o resolusyon ang Department of Justice, unya ang unod sa resolusyon, nakita nila na doon ay probable cause nga i-indict sila. O di ba sabot, i-taralon dito sa taas ng hukmanan ang naiskutan ng mga individual. Okay na. So, kung maunay may tabo, huwag na ipaglaong na makabalik pa ang ilang operasyon. So, samayin mo na. Ikasulti, Action Edgar. Mas may manang kuhari ko na nakapagawa sila o kanang ang Department of Justice kay daghan manggod kayo mga tao nga naglaong paghihapon nga magpadayon ang operasyon sa Kapa. So dinhi dapat daghan paski karon ka dungog kag istorya nga nagkuan pagidaw na daw na mga hongihong nga kubalik pa. Oo. So tungod kay ang uban manggod nagulat nga magka pin out gihapon. Unsa ang kamay pag-operate niya na ang mga kadaguang opisyal, pasakaan na magkakaso. Oo, ang founder, pasakaan na magkakaso dito sa korte. Indictment, kung di pasabot, nakita na doon naging probable cause na sila taralon tungod sa paglapas sa Securities Regulation Code. Ang reason po karon kay kung may balita nga na ay rita po gihapon na sekreto nga PN, ginamonitor sila sa FBI. Nga dali na gyud ang mga sekreto dali. Na ato'y magpulayon. Atong
katong magtiayon. Oo, magtiayon nga nagpadagan og investment scheme dinhi sa Davao del Norte. Pero ano ba kagahapon? Ano ba tong katong tunog ang mga pangalan sa mga investment scheme? Ah, naglayas pa man. So paboto na to. Ya, sa ato pa pabuton pa nga mobalik una pa ang final ng kaso. Dinong to balik. Di na final ang kaso. Palayas ang kaso. Nilayas lang nilang kaso. Nilayas lang. Wa pa lang po nakuha. Wa pa lang sabda pagawas ang warrant of arrest. Wa may balita ang nilayas. Di bakasyon lang daw. Ano yung bakasyon? Oo, bakasyon. Layas dito. Luling ayaw. Layas. Kaya naman siya dali. Dapat, hindi lang kanto sila. Apil na itong dunay mga ipang-file ng mga complaints na dapat ito, makikiri na po ito sila tanan. Oo. Katong sinaligan. Katong sinaligan sa dakong politiko sa Davao del Norte. Oo. Ang anak ato, mabait na nagpadagan sa investment scheme diya sa tagong Davao del Norte. Pero ang inahamang pinaghan, naghag-recruit. Naghag-recruit. Naghag-nakuha. Apil media. Apil! Walay wa na sabit atong mga kana to, kalibka na to. Asa ko lang. Nagpahuway. Wala dito sa opisina sa kongresista. Wala na to siya. Na. Yan nga, awa. Dari kay baho na kayo. Oo. Wata na lang. Ha? Ulato na lang. Oo. Wata na lang ang imuhang kwan, kaso. Oo. Kabisan tuwa sila sa gawas, kung doon na nakapayag na kaso na dari, ikapanayong gihapo na. Correct. Oo. Ano sa 59? Sa dataas pa natin, sorry, wala pang kakapromote sa imuhang karavan o imuhang produkto. Ugma na lang kay business man ugma. Ugma na kakapromote, makaliptan na binilang yung may karavan ng Haida sa Davao del Sur. Ano yung maliptan, tumahatag ka, guy? Ha? Hindi, makalimutan sila kasi plugging na kung karoon ang produkto sa Haida. Meron ay karavan karoon sa Badaw. Makalimutan sila. Paano kung ba ako mag-promote sa karavan para kalimutan nila sa Sabado, doon ay karavan ng Haida sa Davao del Sur. Pero ninyot yan kung ba nanglitan, adlaw-adlaw niyo mag-promote. Ha? May ikaw po sila nga, sumol mo na kayo, Action Edgar. Kuya E. Kuya E. Sumol mo kayo na. Kuya E. Sa business na lang yun, timba. Ang ihatag ka ron, 1-3, Paris like 8-9. Sure nga, Kuya E. Congratulations sa dahil na sure. Congratulations sa 7-7, kay 177 na kong ipalupad gahapon. Ako ang guy, 775 o 813. Kamuna yung balik pa na nimo. Balik pa na nimo. Balik-balik kung naging numero ka. Basta 1-3, pares ang 8-9. Goodbye! 775 ha o 813 akong guy. Matay yung oras. Salamat sa mga mga report gikan sa itong mga field reporters. So, kini si Action Joel Avila. May dalaman sa Radyo Pagkuminaw. May buntag sa Labaw, Action Radio. Dahil sa labat, pag-asukit ni Pagkuminaw sa ngalan sa kanilang pagkakarsa sa Action Radio Labaw. Station Manager Raul M. Adupuesto, Technical Department Head Chief Chris Cardanio, Kumakumanan, Edgar Banzon, Risa Ibanez, o Joel Avila, mga field reporters. May buntag-alay ko ng Diyos. Musunod ang tulungong Punto de Vista. Sa DXGO, Aksyon Radyo Naval, your news, entertainment, and business station. Health Zone Alert! Health Zone Alert! Nagkatag na ang mga